Saka Cebuana ang nakalangkat og bronze medal sa UCI Class 1 Japan MTB Cup sa Izu City, Shizuoka, Japan. Siya mao si Shagne Paula Yaoyao, 25 anyos, taga Danao City, Cebu. Sa pagkakaron nakaangkon siya og record nga 30 UCI points nga maoy nakapa-advance kaniya para sa Paris Olympics Qualifying Asian Athletics Championship. Ning bag-uhay lang, iyang gisalmutan ang Paris Olympic Qualifying Asian Athletics Championship Elite Women's Category dito sa India. Apan sunod tuig pa, masayran kung i-qualify ba siya para sa Paris Olympics. Nagsugod siya sa pagkahilig sa bike niadtong 2018 ug wa damha nga siya ang musalmot sa mga kompetisyon. Ubay-ubay na usab nga mga kompetisyon ang iyang nasalmutan sa Pilipinas ug sa gawas sa nasod. Ang iyang kalisod sa kinabuhi mao'y usa sa rason nga nahimo siyang nagmadaugon ug naningkamot sa natad sa sports. Nagplano pa siya nga makaangkon og daghang UCI points pinagi sa pagsalmot ug mga cycling competition aron nga makasud sa Olympics sa sunod tuig. Always lang nato i-sentro si God sa tanan na atong gibuhat sa life, and success will follow in God's perfect time. And always na dapat happy ta, dapat nag-enjoy ta sa mga atong gibuhat sa life, especially sa mga career na tinitake natin.